1 chapter 3 verse 18 hangtod sa 21. Amahan, dalaygon ka kayo. Ikaw lamang gayud naman ko. Hallelujah, ang mapaymutan ni tanan. Ikaw magkapasabot ka ng Diyos sa inyo. Ano nang ikaw? Ang imong pulo adunay kinabuhi. Dalaygon ka. Sa pangalan Ginoong Hesus. Amen. Turhon na ako magigsuon. Ang pulong nasa 1 chapter 3 verse 18. Nagaingon, ang tanan nga mutuo sa anak, dili silutan. Apan kadtong dili mutuo kaniya, gisilutan na kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. Ug kini maong silot ang kahayag niani sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kaysa kahayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. Ug ang tanan nga nagbuhat og dautan, dili gusto sa kahayag, ug dili moduol niini, kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang nagbuhat sumala sa kamatuoran, muduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Mga igsuon, klaro kay mga igsuon, nga nagaingon nga ang nituo, ang mutuo, hallelujah. So ang mutuo mga igsuon, buti pasabot mga igsuon, katong mutuo pa lang mga igsuon, dili paghasilutan. So isa ka, kung ikaw wala pa'y pagtuo mga igsuon, ikaw isa ka sa giingnan nini, yun siya ang mutuo sa anak dili silutan. Isa man kining anak diri mga igsuon, kini mga igsuon mo si Ginoong Hesus. Nagaingon diri sa 1 chapter 3 verse 16, gihigugma pag-ayo samahan sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya. So kinsa man ang bugtong anak sa Dios, mao si Ginoong Hesus mga igsuon. Ug nagaingon diri mga igsuon sa sunod mga igsuon sa chapter 8 sa verse 18, apan kadtong dili mutuo kaniya, gisilutan na. Igsuon, kadtong dili mutuo mga igsuon, tung wala gahi pagtuo, hallelujah. Tung dili gayud mga igsuon mo accept igsuon kang Ginoong Hesus, hallelujah, gisilutan na. Buti pasabot mga igsuon, anaan ang hukom ni atong dili gayud mutuo mga igsuon, hallelujah. Mga igsuon, dili pa nimo bati ang hukom sa Dios, samtang ikaw ani apanining kalibutan na. Kaya ang hukom sa Dios mga igsuon, hallelujah, unya naman sa katapusan sa imong kinabuhi, unya naman mga igsuon, hallelujah, sa pag-abot sa itakna nga panahon sa Dios, hallelujah. Ug ang Ginoo mga igsuon nagawarning siya mga igsuon, nga anaa gayud siya hukom mga igsuon. Ug diha sa iyang hukom mga igsuon, ang matarong pagahukman ug ang mga dautan pagahukman. Mga matarong mga igsuon, sumala silang binuhatan, ug ang dautan sumala usab sa ilang binuhatan. Kung ikaw matarong mga igsuon, naay gilain ang Dios alang kanimo. Kung ikaw dautan, na usab gilain ang Dios diha kanimo. Ug ang gilain sa Dios sa mga dautan mga igsuon, wala nalilong. Wala mga igsuon gililong sa Dios mga igsuon, aron unta mga igsuon mahimo kitang mainandamon. Apan kay tungod mga igsuon, nagaingon diri sa pulong, kay tungod dili ka man mutuo, ang silot anaa na mga igsuon. Kung unsa man ang silot mga igsuon, ana siya mga igsuon. Ug kini mao ang silot diri sa 19, ang kahayag mianhi sa kalibutan, pagipalabi sa mga tao ang kangitngit kaysa kahayag. Usa ang silot mga igsuon, ang kahayag mianhi no unta man mga igsuon, kay tungod mga igsuon wala ka man mituo
sa bugtong nagdala sa kahayag. Wala ka gayud nito mga igsoon. Isa man imong ipalabi mo ang kangit-ngit mga igsoon kay dili man ka gusto. Kaya ang tao nga nagpuyo sa kangit-ngit dili man gusto nga butyag yung lutang binuhatan. Kaya nagtuo man siya mga igsoon, di panalipdan siya sa kangit-ngit. Kung nagtuo siya nga walay nakakita kaniya. Pan ang bugtong matarong ng Diyos po'y nakakita sa tanantang binuhatan. Mamatarong man kini udawtan. Amen.